Nakasayo. Makita mo. Nakasayo nga lisod. Sa'yo ka kaya. Ito ang akong simbahan o bisan galing ang kamata. Jesus, ito bag ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Versikulo 21. 1, 2, 3, open. Ito ang makasulod sa ginharian sa langit kung dili ka to lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan. Ako ang amahan ko sana. Yay, tara. Naunhan. Nauna si Dandan. Okay, una na ang kwan. Trial ba to? Trial ba to? Trial ba to? Trial. Game na din. Okay na ni. Game na. Ready. Unsay mabasa sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16. 1, 2, 3, open! Tunay nyo answer dyan na. Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga matuo na sa mga Judio ingon man sa mga dili Judio. Dungan yun. Dungan yan. Pressurehan na lang. Dungan yan to guman. Pas-pasan ba sa kit-kit eh. Nagkaapas man ganyan tayo una. Una man tayo. Tagay sila points, kini silang tulo. Points. 2, 4 o 5. Oo. Nadungan sila guman. Kani apil man eh. Lagi. Silang tolo. Dito na. Suga mamasay. Okay. Unsay mabasa sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1. Wait lang. Nag-open ta nato gan ha. Labay 1, 2, 3 open. Balik. Unsay mabasa sa Efeso Kapitulo 6, versikulo 1. 1. Wait lang yan. Open to sa open ha. Okay, bago natin sa open. Okay, balik. Unsay mabasa sa ito tagtaas-taas. Matthew Kapitulo 7, versikulo 1. 1, 2, 3, open! Anak. Ito Mateo. Siyete ito. Parang dili ka maugman sa Dios. Ayaw. Kay mga kuana ni, mga kamtong. Mamaring ni. Kuha nila Psalms 91 verse 1 to 16. Uno to 16. Akin ni. Sa'yo na kaya ko natag niya. Unsay mabasa sa Unsay mabasa sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16. 1. Agay. Open ha. Pabot tao, open. 1, 2, 3, open. Ayan, mag-open. Open. Okay. Unsay mabasa sa 1 Kapitulo 14, versikulo 6. 1, 2, 3, open. Jesus, ito bag ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Okay. Okay. Ayaw iya. Kini. Okay. Ready. Paboran tigaw kay kanang pag-iita ni mga kontra. Yan sa ka. Ayun. Sige, ready. Unsay mabasa sa
Ikaw na pa po. Kapitulo 13, versikulo 1. 13, wait lang. Counting pa sa open. Counting pa ta. Counting. Sige. Unsay mabasa sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. 1, 2, 3, open. Dili ang tanan nga magtawag ka na ako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kung dili ka to lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan, nga tuwa sa langit. Oh, yan. Yan. Congratulations. Hello, okay. Okay, ready? Kinin na silong kulay paguran ko eh. Pinakasayo. Makita ko. Sayo nga lisod. Sa'yo ba kayo? Pinakaunang libro, pinakaunang palit. Mateo. Mateo lagi. Unsay mabasa sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 1. 1, 2, 3. Wala pa may Kalma kontra yung kasing-kasing nyo. Papay open. Papay open. Kalma yung kasing-kasing nyo. Ha? Kalma lang, kalma. Maora gyapon, pero moampa kung pila ka bersikulo. Unsay mabasa sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 5. Wait lang, kalma. 1:5? Kalma. Ha? Okay, competitive kaya, no? Kita ginato na competitive yun. So, gini. Unsay mabasa sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 10. Pag-abot niya ng Ganun ganun. ka na itong versikulo. O sige, ready. Balik. Abot ang open, ha? Okay. Unsay mabasa sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 11. 1, 2, 3, open! Ikan kang hari dapat hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israel. Israelita nga to sa Babylonia mao ang musunod. Wala na eh. Nauman si Dayday. Bye. Dili na po nas mirian. Okay. Last 3 na lang. Last 3. Last three. Last 3. 3 na lang. Kulang ng isa. Sakto na rin. Magkamakita gud. Tulo na lang, tulo. Tulo. Okay, ready? Saya na lang. Katong verse ni ano ba rin, nabili nung Kaangay Junior na lang atong gamiton. Hindi malimtan. Dek, kaya na? Unsay mabasa sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1. 1, 2, 3, open! Sa wala ay nabuhat isang sa ang pulong diha na ang pulong diha sa pulong sa Diyos. Nakita mo mo na uman na rin ako. Sa tanga grabber. Okay, last 2. High score ang covered group 2, 4 and 5. Got 2 points. Sila lagi po, no? The rest 1 and 3 got 1. Okay, ready? Unsa mabasa sa naisulat sa balaang kasulatan sa
Roma, Kapitulo 15, versikulo 1. 1, 2, 3, open! Ika mga ligaw sa pagto, kailangan mo mataba pang dala sa nakaluya, sa mga huyang og dili kita, magpahimuot sa atong kaugalingan. Group 3, okay, very good. Oh, last. Lah, para. Uy, Kage pinaga. naman ha. Ikaw na yung ginawa. Ikaw na yung pambato nila. Okay, ready? Lah, Jasmine di kinakuan dia. Unsay mabasa sa Colosas, Kapitulo 1, versikulo 18. Ito, ha? Itong balikon. Lista na to. Pinatimanan na ng kit-kit. So, unsay mabasa sa Unang Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 23. 1, 2, 3, open! Ayaw na pag-inom og tubig lamang kundili inom sa odiyo. Hinaot unta nga no ang Diyos nga naghangkan kalaban kalinaw hinunay ka mahiwa kaninyong Wala gini. Pagin apsan. Group 4. Apit ang tama kapas. Okay. Ano na? Congratulations sa Group 4. Kaya natapas gawin yung score. Ang tiebreaker is group 2, Tay-tay. 3, and 5. Ano tayo tiebreaker? Group 2, 3 o 5. 2, 3, o 5. Meron mo dire 2, 3 o 5. Group 4. Silang Giselle. Kamu na lang tulo. Para si niya. Ever silang Giselle. Para si niya. Kalma, kalma, kalma na, kalma. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Yeah! Ready! Ini taas-taas niya kung babasahin ninyo para makita na to kinsa bilang kapasipan mo basa. Unsay mabasa sa Mateo Kapitulo 22 versikulo 37 ngadto sa 39. To 39. 22, 37. Matthew 22, 37 to 39. Matthew 22. Matthew 22, 37 to 39. So 1, 2, 3, open! 37, 39. Ang Ginoo nga imong Diyos nga tibuok mong kalag kasing-kasing sa tibuok mong kalag sa tibuok mong ang labing dako o labing importante sulo ang ikabuha nga Sa group. Ang importante ato nakitaan ninyo. Oh, yan. Kaya kinato sa ikana, sa ikana. Diyan na. Sila na po doa. Para third. Kamu na Third na po. po. Siya man to ganina. Basi di ka na po. Kasi mas mangiitan ninyong buha. Taas gyapon. Hello. Hello, hello, hello. Loy. Ge, Mateo gyapon ta. Ha? Ready? Unsay mabasa sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. 1, 2, 3, open! 18. Usasultihan ko ikaw si Pedro o ibabaw ni Mali. Inig tukuran
Suguron ko ang akong simbahan ug bisan galing ang kamatayon dili kayo makabot. Sayang nga kayo, wala na. Dungan na to sila basa. Mali po dang nakuha sa isa. Okay. Good. Good setting. Lapas ito. Nalapas.